Okay, niya sab din higsoon, di balik si Ritoya Nano Jr. Maing hapon, Pastor, mangutana ko bahin kang Ellen White. Di ba, Pastor, founder man siya sa Isday, Pastor? Di ba bawal man sa babae magtudlo na akini sa unang Timoteo 2:12? Paki-explain, no? And God bless. Kung dagan salamat niya na higsoon, tinuod ka na nga si Ellen White, gitawag na to usa sa mga founder sa Seventh-day Adventist. O ang pagsabot sa word nga founder sa Seventh-day Adventist, dili mo tigpundar sa doktrina, kay walay lain tigpundar sa doktrina. Ang Biblia manamlag, kay ang Diyos mo'y naghimo niini. Kung mag-iwang nag-founder igsoon, muna siya ang pinakaunasad sa gitawag nga Seventh-day Adventist. Apila silang Joseph Bates, apila dia si James White, o guban pa. Okay? Now, since nga imo pangutana, imo mag-iunan nga si Ellen White, founder sa Seventh-day Adventist, pero nangutana ka kung ang babae pwede magtudlo. Kaya gani, si Ellen White igsuon, usa ka propeta. Giila sa Seventh-day Adventist nga propeta. Dili siya propeta sa Katoliko, dili siya propeta sa Saksiyan ni Jehova, dili siya propeta sa Protestant, apan propeta siya sa Seventh-day Adventist. Na ang question mo ni, naabay mga babae nga propeta dinis wala ang kasulatan na og ato na siya makaplagan dinis sa Lucas kapitulo 2, no? Atong tanahon aron pag-prove nga adunay babae nga propeta, 2:36. Og dihay usa ka propeta nga babae, si Ana. Okay? So ato makitaan, sumpayan na ito basa, pero dinhilan ta nga punto, kay klaro naman nga na babae nga propeta. Now, kaniadto sa igsoon sa panahon sa mga apostoles, na ay daghang mga propeta, wa nang nganli. Kay di man batasan sa Biblia nga panganlan na siya. Gani, dinhi sa Buhat Kapitulo 11, sa iyang versikulo 27. O gunya, niadto mga adlaw, dihay mga propeta, gikan sa Jerusalem, nga naglugsong ngadto sa Antioquia, o ang usa kanila ginganlan og si Agabo. So imo makita nga dyan mga propeta igsoon. Now, ang imo lang nga punto mo ni, nagamit kag unang Timoteo kapitulo 2, versikulo 12, sa pagpamatuod nga dili pwede mutudlo ang babae. Okay? Now, niya. So, 2:12, akong basahon ang imo nga versikulo. Okay? Nag-ingon diri. Dili ako mutugot nga ang babae magpanudlo o magbuot sa lalaki. Kinahanglan magpakahilom lamang siya. So, ang iyang nga gigamit dinhi punto igsuon kining magbuot sa lalaki. Kana bang gahari-hari, pero kanang word nga pagtudlo, dili man sayop ang magtudlo igsuon. I-plaster lang nga sakto nga pagaplastar. Kaya naman, sultihan ko mo, unsa may purpose sa propeta nga babae? Nganong nagamit ang Diyos ni Ana? Nganong ang Diyos nagamit kang Deborah? O daghan pa? Dili aron sa gitawag na itong pagbuot sulod sa iglesia. Kay usay manggod putlon manggod sa uban nga mga tao, kining word din higsuon nga managpanudlo og magbuot. Kay kung imong tan-awon gud nga sa mga senaryo kaniadto igsoon, especially kung pananglitan usa ka babae na bilong sa upper strata, ang iyang bana usa ka senador kanhi unya nasa mga sulugon, adunay tendensya igsoon nga mahimo siyang problema sulod sa iglesia, no? Gani eksperyensya man na sa unang Korinto kapitulo 14 nga giisgutan. Pero wa mag-ingon dinhi nga dili gid pwede mutudlo. Imagine nimo ang atong asawa mutudlo magani sa atong mga anak. Okay? Unya ang atong asawa mutudlo magani sa eskwelahan. Ang atong asawa mutudlo magani sa sulod sa simbahan alang sa mga kabataan. Ang punto nga gisgutan dinhi mutudlo og magbuot. Kana bang super kayo nga mga pamaagi iyang ginahimo. Gani kung ang mga babae kanhi igsoon, magamit sila. Daghang kagamitan sa babae. Unya, kung imong tanaw dinhi sa Roma Kapitulo 16, magpuata example, versikulo 1. Ipaila-ila ko diha kaninyo si Phoebe nga atong igsuong babae usa ka alagad sa iglesia sa Sincrea. Usa gingon ni na ay mag-aalagad sa Dios. Babae si Phoebe. O kining word nga nag-alagad igsuon, gikan kini sa Greek word nga diakonon. Umiyong gikan diakonon igsuon, nangalagad na sulod sa simbahan. So, meaning to siya, usay pasabot, mga lagad ka nga inamang permi. So, dili na siya usay na sayop nila pagsabot ang balaang kasulatan. Napagi babae, versikulo 3. Ipangumusta ako kang Priska o Akila ang akong mga tambayayong diha kang Kristo,
Jesus. So imo makita makaplaga nato na siya na minsay gikan sa Ginoo itudlo niya sa katawan sa Israel. Si Debora, propeta, atong mabasa sa Biblia, gitudlo niya ang minsay nga gihatag sa Dios nganha sa mga tao. We know daghang salamat niya na igsoon, no?